man ka? Sa kuwan ko. Sige nga lang sa kangasa. Aw, nan sige, pakyaw ra ba 150? Sige, wala problema na. Atra ko yung sa kuwan sa dulo sa balay ng kapitan ba. Tala, Katultol na kata. kapitan. Atra dulo na. Sige. Salamat kayo. Unsa man na? Manok. Unsaon man ako ng manok? Ay naman ni siya. Plite. Baya kanang sa pamangipliti ng manok. Kanay, wala ka kabalaw. Pwede na si plite ng manok. Kanay ni siya, kinsa man pud intaw kapatugang nga ipliti ng manok. Sa kadugay intaw na ko panghabal-habal, karon pa ko kabalag na ipliti ng manok. Ay naman ka. Wala ka kadungog sa balita nga pwede na iplite ng manok tungod sa pandemya? Kinsa man pud kabalita aron? Ay sus ko ning habal-habal ang ulay alimuhag. Ang gobernador mismo oy gaingon. Baya kanos aman. Adtong isang adlaw, gibalita ginagradyo. Nah, di bi ko mudawat anak kwarta biyan nga ako Nah, muna gidangaton kay wala ra ba jud kay kwarta? Nah, kay labaw kung di ko mudawat anak, kay kwarta gyud ang ako Matay na plitiyan tag manok. Matay, wala ta jud kay kwarta ari brad. Mo nang gadala kog manok kay aron ining kaso akong iplita Pangita pula magpaagi brad nga plitiyan ko nimo kwarta. Daga na bigay mig manok sa balay nya plitiyan pa ko nimo manok. Manimaw na biya miyan kite. Nan, usao man ato ni brad nang wala man jud kay kwartahan Ano ta mo balaya, wala silingan asam ko kapangay kwartahan Nanunsaon man ako ng manok brad, kwarta lagi ng ako Pila man di akong pliti brad? 150 bin akong gingon nimo ganiha usa ka ni sakay. Nan, maula gini kay usa ka kilo man akong dalang manaw. Kunya, tag 150 bi kilo anang manaw. Sa lugar ako pa rin ibaligyan ng manong ka, usa ko makaykap og kwarta. Maura bigi na gihapon kay og tagaan ka na og kwarta. Ipalit pang gihapon nimo og sudan. Kani okay sudan na ni daan nagbubot sa inyo Wa bi mi nang hinalagsudan sa balay kay daghang bing sudan. Pero kabahay og bugas noon, dinha mi gakulang. Oh, idi pabartiri nig bugas sa imong silingan. Dili bi ko musugot ana brad kay iniguli na ako hanya hapon. Ako bi mahirada sa asawa. Inig paningil og asa nang abot ana pang habal-habal. Unsa man ako irimit? Manok? Nan, matay brad di jud ko nimo pugos kay wala jud ko kwartahan Unsa man imong gusto di paitlogon ko nimo kwarta? Bali ning panginabuya brad budlaya kay ane. Nan, mapugos na gilamang kay dawat kay wala magikoy kwarta. Matay. Ang bila man ano? Salamat kay brad. Dayap ani ako makasaba ni akong asawa niya niguli. Ay, tol brad. Nakalimot man di kung ingon nimo ganiya anang usa ka kilo man di nag 1/4 ganiya ang pagtimbang nako ang manuka. O dayon? Di 150 may plite, dayon ang kilo sa manok 150, anya kanang ako ang manok kay usa ka kilo man puna og 1/4. So, napa ko'y sukle. Baya ka, sapain pa ka na ako suklian? Ay naman ka. Alangan dili ko nimo suklian na hingkapin man akong bayad. Ug dili ko mo bayad na ako ana ng sukli, minsan pug ka nagtikasan. Kanay, ay ko yung nagsuklian po ka na ko kwarta. Ay naman ka. Unsa man di imong isukle nga kwarta man jud? Kamatay po nung kadibi na mo. Pag-ayahaya po kayo mo. Imo kumplitihag manok niya, suklian ko ni, sukli ko ni mo kwarta. Dangag lamang ka kanunay. Kwarta man jud isukli. Oh, dara Unsa man Piso? Rasa man Sukli? Kamatay ka ng kwarta na akong gipangayo. Ay naman pagkayahaya po kayo ni mo uro. Ikaw pa mo plitig manok niya, ako pa mo sukli kwarta. Unsa man ka? Unsa man ako ning pisaw? Maskin sa makatawa na ka. Matay na kwarta ko, brad. Sakto ba ka ni mo Matay po ng piso na yung kamay kaayo. Hinos mo na. Matay. Matay. Habal-habal? Oh, habal-habal. Para asa man ka? Sa basakra ko. Aw, nanhalat tala sakay. Sorry, nasayop ko paghawid. Pagtarong bihana kay. Lagi, sorry na, go. Sorry na, go.